Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Igo na tong duha kadakong sayop nga akong naagian. Let's be friends, okay? Bye, Rodney. Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto. Ug karon mga higala, sa laing sumpay ning naghinapusta nga sugilanon. With you. Sorry, Rodney. Naluoy ko nimo sa pagkatinuod lang. Pero dili mahimo nga tungod lang sa kaluoy magpailahom ko sa dili makatarunganon nga relasyon. Hingpit ka nang way kagawasan. Pero bisan patingalig maangko na sad nimo ang imong kagawasan. Dili lagi ko musugod nga tubayan ka pa sa gusto mong mahitabo. Tungod kay naapay kamay nga respeto nga akong gibilin para sa akong kaugalingon. Hala, nakikispeak to? Daan pa ko. Oh no! Si Sir Rudy? Kumusta mo? Ay, sir! Oh, Dax, kinumihila ka. Naulit na ba si Angeli? Sir, pagkatasa sa mga adlaw nga amo siyang gipaabot, nga mabalik din sa resort. Pero hangtod karon, wa pa gid patimaw. Bisan anino na unta ni Angeli. Usa. Nagkita man mi. Oh, Lord. Unsa bang mura mo sa kugnawa sa kugulingon? Nga mo sa kumatiag kay Bong gahapon sa umpragkita dito sa Davao? Davao, sir? Oh, Dax. Sa ako pag-abot kay kasagawas, nagkaroon ako sa pag-adto sa Davao. Kaya lagi, nakikita ko sa usa sa akong mga kasusyo sa negosyo. O dito sa usa ka simbahan, nagkaabot gud mi. Nagkasulti pa magani mi sud sa taas-taas nga oras. Pero abot ko ganong, wagid mo sangpot sa kunahuna ang pangutanan niya. Ako pagpangutanan niya kung ganong naabot siya dito. Iya man may gipakalitan, sir. May biyap na siya, way pananghid. Kapila na gina niya buhat, ha? Yano na gina niyang biyaan. Mura bang way bili ang among bation? Okay. Ako na mahangyo ninyo. Nasabtan ninyo si Angeli sa pagkakaroon. Naibaw ko kunod sa kabugat siyang gipasan. Dili ti mga pagsuway nga nasukatan ni Angeli. Maong agay na to siyang sabton o kaluyon. Mao ba? O tungod sa imong kaluoy? Maong imo siyang gipanasmagan sa imong sakyanan? Kunya gibiyaan sa daan? Maayon lang gani, kanunay mga malumo o kasing-kasing nga nakadugok o bidaan niya sa ospital. Kanang hitabua, ako na nagikumpisyal ni Angeli. O nagkasabot siya, maong iya na sa kong gipasaylo. Karon, kamon siya akong tug-anan ini. O manghinaot ko nga parehas ni Angeli, sabton ko ninyo. Pabinaw, mao ni ang tinuod kinahitabo niya itong higayunan. Mao ba, sir? Mao ba di ay? Bisa kung saon, taas yung kay sungay itong bayhana sa Rodney. Ambot lang. Karoon na pakabuang yun kaniya. Huwag nila paigo ay mamaging pakaslan. Paninguhaon akong matuman ang akong plano, nga bawion ang akong an. Gusto na kong kawat agbili ang among kasal. Murag dili na ni mo mahimo sa igulang anak ka sa yun, sir. Ako siya nasakpan, nga nagduwa og kayo uban sa laing laki. Ha? Carlon, na-feel na tingali ni mo ang gibati na Angel eh. Gusto ka, Dax. Ug dauwa og kay ko.
Ug wa ka rin mahimuan na, sir, kundi ang pagdawat sa imong kapalaran. Mubalik ko sa Davao. Aron sa pagkuha ni Angeli para ibalik siya ninyo din eh. Ayun lang, sir. Ha? Sakit man ang layo na mo, pero amo lang sa pasagdan. Kung nasa sa malipay, inay nga amo sa hilabtan. Amo lang sa suportaan, kay naluoy mi ni Chris. Ha? Gikan atong nadasmagan siya, si Chris ang nagpailawom sa tanan. Gikan sa pag-atiman niya, hangtod na sa tanang bayranan. Haid man si Chris karon. Wa na ko'y numero niya maong di na nako siya makontak. So wa pa may mularga sila yung nasod sina din. Among giwagtang sa akong posisyon ang mga SIM card. Then, dito naka-stored ang numero sa mga taong may labot sa mga kagahapon. O di na problema, sir. Na ako kung nagkinanglan ka sa numero ni Chris. Pwede ba ko nimo hatagan, Dax? Kaya makikita ko niya. Aron bayran ang obligasyon ni Angeli kay iyang giatiman. Di na kinahanglan. Unsa? Ignacia, nga di na kinahanglan. Di man ko parehas niya, nga kung mutabang kinahanglan kining bayaran. Kung mutabang ko, sa akong isikaingon, walay sambog sa pagpagkaroon ingnon. O guwa ginay tumong sa pagpahimuhos. Mao nga wa siya angay nga kabalakan. Ignacia, ha? Mapakyas lang siya siyang tumong kay dili gid ko makikita niya. O kung mamugos man gid siya, ipadiguro na ako ninyo nga iya ginamahayan. Ay, kung ako ko pa'y ikaw, imo lang untang tunlo ng imong garbo. Kaya sa may mong kalibutan. Kung matultulan ni mong hain si Angeli, kung makikita ka sa kanhi ni mong agawon, nakita si Rodney o Angeli. Unsa? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Tinuod mo gisulti? Mito ako sa giingon si Rodney. So nag-uli na sila, mong gibiyahan ta. Waoy! Di gina imposible. Pero wag yun na mahitabo. Gikumpisal na ni si Rodney na ako. Nga nagayo gid ko na siya pasaylo ni Angeli. O may hangyo nga tagan siya og second chance. Pero wag gid ko na sa tagdan ni Angeli. Giprangkahan pa gani ko no siya. Nga wa ni plano nga maghimong kirida. Wagi uwa na tawhana sa. Nagpakasal siya na din niya. Gusto pa niya ang kunong balik si Angeli? Tungod kay plano man ni Rodney nga wag tangon sa kinabuhi si Nadine kay iyang nasakpan nga duwa og kayo uban sa laing laki. Buang. Bisag usaon, lihok yung sampot ni si Nadine Chris. Makikita ko ni Rodney. Pag sure, oy, ha? May batik ka plano? Ako siya pangutanon. Kung di niya ikita si Angeli. Siya nangita na ko, Dax. Oh, good afternoon, sir. Hey, mayo kini ka. Naunahan ko ni mo na. Manawag na ba unta ko? Dali. Arita sigawas mag-istorya. Mayo kay hayahay dito. Lahi ragid kaayo, no? Ang natural nga hangin ang moigo nimo. Muna nga ako na-miss mayo. Care for a drink? No, thank you, sir. Puno kay nga kuntiyan. Lingkod. Salamat. Pero kung na-miss man ako ang hangin din sa bukid nga mahal kaayo sa akong amahan. Mas na-miss na ko ang babae nga kinising-kasing nga mitabang nako. Arod ka padalipdan kinigdapita sa mga taong hilabtanon. Mga taong kusog bugubwa sa kinaiyahan. Mga taong nga wag pagmahal sa mga tanom. Kaniadto sa kami pa lang ug ang akong inaina ang nagtikaw-tikaw ining lugara. Dili ingon ini kanindot ang palibot. Ang mga tanom sa unang panahon
nga si Odette pa nga akong ikauban. Dili kayo mayong pagagam. Pero sa pag-abot ni Angeles kong kinabuhi, nausab ang tanan. Mao ba? Yes. Labi na sa pagkatiman ako. Layo na kayo si Odette. Muna hinungdan nga nawagtang sad ang kaayo adto akong inaina. Tuod kay mo na may mihari niya ang pangiki. Pero napahalan sa si Angelini na din. No, Ha? siya na din. Oh, ang imong asawa. Siya ay labing buwisit nga may abot sa kong kinabuhi. Ha? Buisit? Pero imo siyang gipakaslan. Lakang akong gimahayan og dako. Tuod kay nagda siya sa larot. Kalagot ko gid sa kong kagalingon. Abot kung anong nagpadagyo ko sa kong kaluoy atong bayana. Tungod kay sa pagkamatay siya ng amahan, lupig pa niya gitabunan sa langit ug yuta. Wala maganda ko'y plano nga inayon ang akong tumong sa pagpakasal. Humana ko madungog ang inyong mga istorya bahin sa tinuod na kinaiya. Pero ambot, kung ganong kalit ko kong naluoy niya, ug tungod sa maong kaluoy, ako ang nahimong makaluluoy. Tuod kay sa kabag-o para mo gikasal, diha pagani misa mong honeymoon. Gitunton ako sa buang. Ako gininon siyang nasakpan nga nagduwa og kayo ubad sa lain. Mitukar gyud ang iyang pagkamanyak. Mintras wa ko siyang kiliran, kaya ko gipasagdan nga na-confine sa ospital. Mao pa? O Chris, mao nagplano ko sa pagbawi sa kungan nga iya lang gibugal-bugalan. Mo-file ko kong annulment. Kaya mapakaslan ko si Angeli. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.